Pagtambong sa pag-abli sa Brigada Eskwela sa OCSES o sa selebrasyon sa National Disability Rights Week. Aniya ang kumplitong detalye. Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta nagpakita og suporta sa brigada sa mga tulunghaan sa dakbayan sa Oroqueta matag tuig. Naghatag ang local government unit og 100,000 pesos matag eskwelahan para sa mga panginahanglanon. Ug karong tuiga, pitambong si Mayor Acosta sa pag-abli sa Brigada Eskwela sa Oroqueta City Central Elementary School dungan sa pagsilibrar sa National Disability Rights Week niadtong July 22, 2024. Dito gipahigayon sa Misamis Occidental Covered Court. Ang tema sa Brigada Eskwela karong tuiga mao ang bayanihan para sa matatag na paaralan. Samtang ang tema sa Disability Rights Week mao ang promoting inclusion, celebrating and advocating access. Ang pagsilibrar sa National Disability Rights Week nagsilbi kining plataporma aron maila ug makita nga adunay mga abilidad usab ang mga PWD ug labaw sa tanan adunay kakayahan nga moatubang sa mga hagit sa kinabuhi ug sa pagpakita kanila nga adunay patas nga katungo diha sa komunidad. Ang presensya ni Mayor Acosta sa okasyon nagpamatuod sa iyang dakong suporta sa mga estudyante ug sa mga institusyon sa edukasyon, labi na ang OCSES tungod kay mao kini ang tulunghaan nga adunay special education program alang sa mga kabataan nga adunay kapansanan haom sa selebrasyon sa National Disability Rights Week. Ang Brigada Eskwela nga inisyatibo mugna kini gikan sa national aron maandam ang mga tulunghaan sa lain na usab nga academic year. Nga nag-inganyo sa mga ginikanan, dakip na ang mga stakeholders nga voluntaryong salmot sa Brigada Eskwela aron mapadali ug mapasayon ang mga buluhaton sa tulunghaan. Sama sa paghimo sa mga repair sa mga naguba nga mga kagamitan, pagpanglimpyo aron dili na manglimpyo ang mga kabataan sa pagsugod na sa klase. Ang partisipasyon ni Mayor Acosta nagpamatuod sa iyang dedikasyon ug sa pagsiguro sa usa ka maayo ug hapsay nga palibot para sa tanan nga estudyante, ilabi na sa mga bata nga adunay special needs. Atol sa programa, anaw sa pagpresensya ni City Councilor Eileen Taladua, City Councilor Noel Undag, Special Operation Division Chief Archie Ahias, ug pipila ka mga barangay officials, mga magtutudlo, stakeholders ug uban pa.